Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Uy, ako ra? Oo, ikaw ra. Ikaw di ay. Dili man ko mangibot dinhi. Kawa man ko'y buhat dinhi sa mansyon. Unsa? Wa kay buhat? Ngano man? Puro di kag tag-iya dinhi, unsa? Unsa man day? Ha? Unsa ka dinhi? Umaabot nga tag-iya. Ha? Dahon? Soon, kuya. Soon. Mamahimo na unya kong rayna ni Inindapita. Why? Ah. Sure ba? La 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 la, baya. Oo nga na di, kuya. Hmm? Ang pahiyong ay. So, nakagusto ka ni Pakondo? Dahon! O, salti ba? Basta. Ibta na ng sagbot sa akong tungod, oh. Ebta! Naman si mong tungod. Ay, huwag man ko sugua. Diya sa ka, ha? Maghimo sa akong juice. Ay, thank you! Wow, tod kaayo. Tanang bugnaw kayo, ha? Ay, para naman ako, iya. Dili man para nimo. Dahon. Bye, kuya. Ayo-ayo sa pag-ibot sa sagbot. Ay. Bugat-bugat sa dibayahan na. Ay, bugat-bugat ang gilokdo. Doon ay makopras. Maralagwa, pero naadian. Kung atong hinuktukan ang iyang gipanulti, buting ipasabot nga umaabot ka tag-iya ining baya, mao. Hala! Baya no mo siya. Siya day may mahimo niyang asawa sa tag-iya ning mansyon. O kang tag-iya ni ini, mao si... oh my gulay! Hain na pading pata ang ngawa ba din sa kusina. Day, Kristen! Day! Hain ka! Lula? Oh, iya ka ba lagi? Kibiyaan di mo si Melody dito nga siyarang usa? Ta, kapoy sige atubang niya. Boring kaayo. Hay naman ang arte, Lula. Ay, sinaunsa ka man madunggan ka, oy. Dili ko ganahan nga naa ka na sila dinhi, Lula. Gusto ko nga mawa ka na sila dinhi. Uy, yan na ang imong tingog, uy. Mabatian ka ni Bisan Kinsa. Nila ni Kristen og Melody. Melvin, Lula. Melvin ang pangan na bayuta. Ay, o sige na, Melvin. Tagunsa man ka din, he. Ay, kapoy sa gawas, Lula, uy. Alimuot kaayo, init. Madaot ang akong skin. Tingalig madiscards unya si Pakondo nako. Nahibaw ko, Lula, nga gamay na lang. Og mo ang ko na siya nga nakagusto sab siya nako, Lula. Gamay na lang ang motivation. Ipasabot ko lang niya nga dili babag ang kintang sa among edad. Ang mahinungdanon nga, love na mo ang usag-usa. Og hapit na tamad dato, Lula. Yan na. Kung makasal na unya kami si Facundo, dili ka na unya mayorduma ning maong mansyon. Usa ka na kahayahay nga, Lula. Kay maglingkod-lingkod ka na malang unya. O baka ha, magmando ka sa mga sulugoon sa ilang mga buhaton. Ganahan ka ni anak, dili pala. I knew it. Paspasil ang apo. Kay para ba ka ng Kristen o kadunahan. Tingalig maunahan ka. Adunahan? Nakaila ko anang bataan. Nakaila kaayo. Unsa? Inday, Kristen. Kristen, pagmata. Samok ba yun? Tuka pa kay ko.
Ay, dili man mahimong mobalik kas pagkatog. Kinahanglang mo bangon ka na. Mao'y mando ni Sir Facundo nga pabalikon ka din sa mansyon. Gamay na lang. 10 minutes. Dili mahimo. 5 minutes. Kanina pa man kang natuwag og balik. Bangon na. Hey, ito ka pa kaayo ko. Duka, pero dili na mahidi ka man mahimong matog. Huwag kasi mong kaugalingong panimayin, day. Kinahanglang kang mahibaw sa paglihok-lihok. Kinahanglang makaton ka sa pagkaikog. Ay, sa paa. Ay, fine. Bangon ako. Ay, abi pa na akong makalikay na ako sa sermon ni Lolo sa amo. O di na makita lang ako mga lihok. Di man di gihapon ko makalikay. Ay, gidadanta ka og masulob. Salam. Saan eh? Long sleeve, aron di ka mainitan sa gawas. Long sleeve? Hindi lang sa... Okay na ko yun akong santo. Masamot ka alimuot kung magsulob ako ng long sleeve. Uy, unya, nakasiguro ka? 101% sure. Why? Ano ba yung cute-cute naman noon? Ko, sakit pa sa akong hawak. Bisyo ha, oy. Kakapoy na yung magsigigdok ko. Ibot sa sagbot. Niya bungkal sa yuta, oy. Oh, sa'yo na magkintanaon. Maghapong nakayok mo. Bayan, no. Pero kakapoy ba day, oy. Girl. Dito kasi bikas tumoy. Tagbo, tagol, tagbo, tangal ba sugat? Ma, kabantay ka ng sugat? Araw dalit ang mahuman. Wah! Kaya gibudak naman ani mong guna. Di na ko. It's so hot. Puwa na kay nga akong skin. Magka-sunburn ako ini. I don't have sunblock. I don't have a cap. No umbrella. No nothing at all. Bahala na diha. Muunday na ko. Dali na, Melody. Undang na sa diha. Ha? Dali na! Asa man taon? Kita ka ni Yana og sa iyang lola? Oh, nga naman. Uy, sige naman. Sometime nagpainita din sa garden while making ibot all of this sagbot and making bugkal of the yuta. Sila nagpahayahay under the mango tree, drinking cold juice and eating some of... I don't know what kind of food is that. So, asang hustisya, anak? Ha? Huh? Dili ba unfair? Oh, Dili kita ang katabang. Sila. So, angay nga sila ang mo-work o kita sa ilang place. Gets mo? dahom. Kung maminyo na unya kami si Facundo, gusto na kong patauran og duyan dinhi ilang sa mangga. Og unya, animi dinhi maghigda-higda lula. Buglaw kay nga hangin dinhi dili pa. Baga kayo ang mga dahon sa mangga og lapat kayo ang mga sanga. Diligid makalapos ang ray sa sun dinhi dapita. Ops. Oh! I'm so naanad na gid mag-in-English ay. It's all because gipangandaman gid nako ang adlaw nga mamahimo na kong prinsesa dinhi dapita. Ay, hilom na kay ni anak paingon din ang duha ko. Hi, ate. Nidoon lagi mo din mo ni Lola. Why man? You need anything? Oh, I know. Giuhaw mo. Laos na lang sa kusina. Pagkuha mo dito og water for you. Naidaghang juice sud sa picture. Why man I will make adto pa sa kitchen? It's ours man, ate. Oh, shit. It's so good. Bad word man, ate. Really? Bad word? Asay ka bad ining inyong gibuhat na gitan-aw rami ninyo nga nagtrabaho under the sun? While nagpahayahay ra mo dinhi. To think nga kamo ang katabang og dili kami. Girl, makmals, kalma. No. Kung unsa kainit sa adlaw mo, usad kainit ang akong o, I am boiling. Ha? Basta may magsurang-surang na ko ron. Na! Unsa man mo, ate? Akong ibuwad sa adlaw. Shit. Oy, Hoy,
Melvin, tawag ka si Christine. Ingna nga daghan pa kay mo gunahan. Ay, di lang sa. Di na ko ganahan mo buhat under the heat of the sun. Sige ha, sundan sa nako ang akong amo. Babos! Nagtuog yung ko nga. I really don't like them. I will make it sure, gidla, nga dili siya magustuhan ni Facundo. Sir, maluoy ka sa akong anak. Ayaw lang siya ipabilanggo, sir. Buutan man ang akong anak, sir ba? Nakaila ka yun ni Limuel. Sukad masukad, wa siya makahimog kalapasan ni Inidapita. Karoon lang yun. O kana tungod lang adtong babayhana. Iya manggitintal ang akong anak, sir. Nang, Kung may nabuhat man nga dili angay ang akong anak, siya mo'y nakaingon. Huwag sa ang akong anak nga si Limuel. Kung may angay mang mawha ni Indapita, dili ka na kami, sir. Kung dili ka nang imong igagaw, si Christine. Oh, o nawa, sir. Nakabati ka sa singgit sa imong mga ginsakupan, sir. Huwag bisan usa nga may pabor ni atong babayhana. O ginaot paunta, ngang among tingog ang imong pamation, Sir Facundo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!